karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag, tigi. Tana, tilang mga naong na ta. Gasalig ka, kabaw ng mubarang ng tiguanga. Gasalig Ayaw na, na lang lagi, ayaw na lang lagi. Ako ang sayo ko. Dali na. Oh, dah. Ganong kalit magkato siyang nausap. Patulon, tingin ng tiguanga. Ayaw na lang Patulon. lagi sabak. Katigaling tinudo na niya yung giinon na barangon ta. Dali na. Ay! Wala. Ibalang na ta. Sa tisiba. Gino, wasayin tao na Gino. Paminawa patabaranga ay nabuwasot kasing lang hagdanan. Oy, anugon ka baranga. Dus andan na sila ba konkreto kuno pero ang hagdanan luyat kayo. Oy, bawag pas kawayan. Ay, ayaw na nagyaw-yaw de happy wasay. Nga, wasay ko. Baha ko beke mag-lesson ko sa paglakaw. Sa baha. Ba. Bahon di ka. Apatay ko inadang. O malunhat ning lisas kong hawak rang. Ay, aginod. Unsa? Ilabyog na mo sampos paglakaw. Bahalag. Mabot na sa ato. Bahalag. Magaginod ka mabot sa ato. Dali na lang. Bula ko sa ta sa syudad. Sige. Mas labing maayo. Mo ni buhaton ta. James, kalain sa akong gipati. Insa. Di ko gusto mawa mong duha sa akong kinabuhi, James. Si Francine, ikaw. Galaw na kasulti ka man, Laura. Uwa ko kay Bahong. Kibati ko ang kabalaga. Kinabuhi ko. Pagkadako basa ko pagbasol ko ng ano ni ani ko din yung kapita. Laura, please. Di ko gusto may magbasol pa. Ang atong anak, wa pa mauli. Maulera ng bata. Natungog na siya. Gipahunong mo ang sakyanan? Ngano, James? Nahuta na ba kita gasolina? Wa ko pa hunong nga ang sakinan. May hunong nag-ugi. Daghan mo ba kita gasolina? Unsa? Laura, di na ni Mayo. Dili ako nagpalarga ni auto. Dili na ako nagmaniho ni atong gisakyan. Kinsa ka nagpalarga ni auto? Unsay? Ingon sa doon ay kabuot kini sakyanan. Milikot sila yung agianan og Gibalik ta sa agi, James. Kibinuangan na sabta, James. Kibinuangan ta. Kinsa man ka? Kinsa kang kabinuang namo? Ayaw mi hadlok ka. Husto na. Ay, kakusog nang midagan ining sakyanan. Pero kusog ni nga. Wa ko man tumbi ang gasolinador. Paminulan ko ang pagpadagan ng auto. James, mahulong nga kining sakyanan. Kusog kayong dagan. Tingali mga banggata. Kainit sa Manubila. Ang gasolinador, di na ko mayatakan. Init sa kayo. Ang brake, ingon sa gabaga. Ang Ginoo ko. Maloy ka. Kung kinsa ka man, ayaw migsamuh ka. Ipahunong na kining sakyanan. Hunungan na kini. Gusto naming mabalik sa syudad. Unsa may among saha. Paingon kita sa poste. Mabangga na. Hala. Ay, salamat kay miabot na taon ta sa ato wasay. Abot na tao. Ay, naunsa man tong tiguang nga, oy. Wa matatarunga sa pagtratar. Dangan ng tarungon mo sa kadutag tratan at tiguanga. Ha? Ay, di papatawag kong iya. Nganong tarungon taniyag tratar, be. Tungod kay mga tao ta nga mao'y nakapadato niya. Oh. Pero naunsa man noon, oy. Ano? Kita, Ay, wasay. Oh. Wasay. Tirang. Nganong ka? Hilok ikaw, no? Ngano?
Abi nimo. Oh, nga. Mamiligro di ay gihapon sila si Day Laura. Bisan ugwa na to hisguti angan atong mananap nga dako. O di ito mananap. Uy, Rang. Okay to, okay. Oy, o lagi. Okay lagi Ah, to. okay. Pero mananap gihapon. Oy. Maura na. Mananap. Uy, paminaw unsa kay Mananap. mahitabo nilang Day Laura, no? Da. Maayo lang unta og di lang makita si Day Laura atong Aqualos. Ang akong... Di naman unta to makitaan ba? Musulti pa gina. Umusulti pa ko, oy, napa mo ko dagit isulti. Sige. Pero nga nung nakuha man sa ang puting buhok kag gibutang atong sa tiguang sa Odi Day Laura. Sakto na. Kinsa may gaibot. Sakto na ako kay mga da. Unya si kinsa man lagi. Ay ko singkahe. Ay ko singkahe. Ikaw na kag singka. Wasay ko. Wasay Ang ko. bawding wasaya ni. Siya'y unang naningka. Unya, gibawsan talagang singka, ay. Uy. Paminaw pa. O, di na ako maningka, ha? Sila si Day Laura. Asa na magkaharon silang Uy, dapita? Rang, tanaos, obos. Tanaw ang balagtigi. Uy. Mikis lumapalibot. Uy. Hahayag pamanon, da. Uy, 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 nagkapon man yang dapita. Uy. Ito man ang yang gapon. Ngano Ay, magkahana? amo, ano ako may pangutano, yatakan ti karon. Ako pangutano nimo. Ito. Wa kay tilimad on. Manida. Rang. Kuyawan man taing Manida. taon. Oy! Oy, Gino! Oy, Gino! Oy, kanakon. Kakusog ano. Oy, Gino ko. Wasay ang taon ko. Wasay ko. Oo, Ang lagi. dali. Maigot at liti. Kakusog naman itong liti, ah! Salamat kay nagkalikawas ang auto nga atong gisakyan. Ug wa mabaga sa akong poste. Naluwas pa ta. Buhi paghihapon ta. Pero niya, nagsige ng gihapon og dagan ang sakinan. Ug wa ta masayad kung asa kita niya dada. Way na utang mahitabo ka nato, Laura. Uban sa tong anak. Mayroon nung nangautok. Ni atas sa balagtigi. Ngit-ngit ang palibot. Ang suga lang dinig auto ang nakahatag og kahayag ining dapita. Ang atong anak. Ang atong anak. Nasa tuloy ako, natog. Suwad ko sa pag-drive sa kanya. Kinahanglang magkabiya ta rin yung dapita. Sige na, James. Buhatan na. Kinahang na magkabiya ta din eh. Niyan na sila. Dili ka makapalayo na ko, Laura. Kinahanglang ari ka na nako. Kanang tawhana. Patyong ko sila. In modo Tartarus! Abril Tria! Guardia! Dili ko mapaandar ang sakinan, Laura. James, nahadlok ko. Tanawang palibot. Ang mga kahoy. Minihok ang mga dahon tungod sa hangin. Ang mga bakaw. Ingon sado na sila mga kabuot na may iway sa daplin. Kinuha ko. Ilikay bis sa mga nautan, maluwi ka. Hindi mo larga ang sakinan. Kakurog na ko sa kahadlok. Hinom! Bitawag mo ang akong kaaway. Pero ako ang mudaog. Anak mo sa akong gingarian. Palihokon ko ang tanan aron makuha ko si Ibria. Nakatakda ka sa akong panahon, Ibria. Ikaw lang ang babay nga alang ka na ako. Ako na ang nanag-iya sa imong kasing-kasing. Ug dili mo tumo ang akong pagkagamhanan iniilawon sa dagat. Kung dili ko ikaw maangkon. Ako ka! Ako ka! Napaandar ko lang ang sakinan. Salamat. Mamaya na ta din ni James. Oh, Laura. James, paspasi ang pagpadagan sa sakinan. Kinahang na makabiya na yung ta din eh. Oh, Laura. Ang mga bakaw, nagpadayon sila sa pagpadaplin. May tubo ang tubig. Ingon sa nag-alindasay ang dagat. Kinahanglang magkapalayo din ta din yung dapita. Dili mo makapalayo din ni Pita. O ikaw, babae.
Ako ka! Dili ka maiya! Ako ka! Francine, anak? Francine? Kinsa ka? Wasay! Wasay! Doon lang doon na dire! Oy, oy! Oy, nga naman! O sana gisigan mo tanaw das gawas. Ngano na, ngano na. Marika, marika, oy! Ah. Tanawa, oh! Sa ba? Tanawa ang balagtigi. Kana. Klaro kaayong sa ubos, nga dunay kahayag. Ah, klaro. Ingon sa dagkong suga ang gigikanan sa hayag. Nya. Nya, tanawa ang ibabang bahin sa balagtigi. Nya. Gadagtom ang kangitgit. Oo, nya. Oy, may sakyanan nga na sigig busina. O, nagikan niya. Ngano magkahana? Oh, nga naman na, James. Di na sa bularga ang sikiran. Gasigi na lang si pagbusila. Francine, salamat ka nakamata ka ng anak. Oh, salamat kay. Nihunong na sa pagsigig busina. Mga naog ta sa auto, Laura. Ug mamaya ta din ang flashlight. Oo. Dili. Ayaw! Oh. Francine, ayaw na pagkawas! Francine! Francine, anak! Ayaw pagbiya! Mira ka ng bata palayo din eh! Francine! Francine, anak! Dong! Nawa ang bata! Hain ka na, Dong! Dong, balik dire! Unsa ka na akong nakita? Kadakon sa kong ikaw! Huwag ang iyang taas kayo nga gaway! Dili! Iyang dili ko sa nasakinan! Ayaw siya hinagte! Iyang inabay sa Laura! Ayaw! Oy, hala. Kadungog ka ato. Ako na dungog, ha? Tungog mo lang, wasay ko. Sige sa babae. Ingon sa gikan sa balagtigi. Ngano magkasa? Unsam kay nitabo dito? Ay, ambot lang ka, ha? Ambot lang, wasay. Oo, saan mo? Alimpahot na rin ako balahibo, oy. Nainomdom ko sa paghitabo ni Senyora og Nyor Andres. Payo gani kay ni pauli na sila si Day Laura. Oh, maulige. Maisab ganit tirang sa. Ay, sige na mag-ampo na lang tawasay. Ang sakit sa kumpana! Kihog niya sa dagat! Nagadagat! Unsa may sana mo nga nung giingon man minimo ini! Ibalik na ko nga akong bana! James! Unsa may akong buhato nini! Nagkadulang gawin sa kugita din sa akong limutangan! Ako imong isunod! O sige! Balik ko siko! O ilabay sa dagat, lumsi ko! Puslan man nga imong gilumsa ng akong pana! Lumsi na lang sab ko! Unsa may among sahan ninyong taga-dagat, ha? Nganong mikalit man mong samog sa among kinabuhi! Iyan kong gibalikusan! Gibalikusan ko niya! Iko! Laura! Ibria! Natingog ka! Misulti ka! Dili si Okto ang mitingog. Ako! Ikaw ba ang nagharit din eh? Kinsa ka! Mayo kay nangutana ka kung si Kinsa ko. Kinsa ka! Ako! Si Aqualos! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!